Agay. Naunsawan mo. Di man mo tanda sa lingkuran, ganay tao na galikod sa likod. Sorry. Gaw, lingkod sa tagaw. Sige. Iyaw ko ng office, no? Dagang nagbitay. Agay. Naunsawan mo. Di man mo tanda sa lingkuran, ganay tao na galikod sa likod. Sorry, boss. Sorry. Siguro ni mga sakyan na ninyo, mas nasa iparking. Siguro mula ka mo. O nakastop ang stoplight. Buta mo po dito. Dapihay na po mo. Siguro, og na yung mga basura ninyo. Bisan asa yung labay. Hoy! Grabe po kang istorya sa igagaw eh. Nangayon, kaya nagpasinsya ni mo. Di pa juga magpasinsya. Yan, di ka malingkuran. Ang mura mo kagnaw malingkuran. Sakto na daw. Di mahimo ni nasuko ko. Magkun sa maniga diri. Nga-apply ka janitor? Wala na akong hinlo na opisina. Janitor. Manager. Manager? Sus! Kaluoy sa imong purma. Di ka manundog sa mga gagawa? Naka-white polo, naka-black pants, naka-green shoes, naka-shades. Di parehas nimo. Tanaway mo purma o. Naka-maong short, naka-pulo na black, nakakalog itong. Masa mga mong ga-apply yan? Barangay Tanon? Ato ka ni kapitan pag-apply. Ako pa nimo. Muli ka sinyuha, matuog. Kaya di manggihapon ka dawaton. Kaya yung igagaw may dawaton, no? Di ba gaw? Manager. Yung sa Sir Angel Puadas. Present. Gitawag na ka, sir. Pre, congratulations! O happy condolence! A few moments later. Sa mga mong ugaw mo, maka-Easter Sunday gaw. Gasid-shids pa jud ka. Nganim ni gaw eh. Manager good. Ikaw, ganti. Okay na. Mr. Itsoy. Excuse me, ma'am. Imo nang interview ng igagaw para manager? Dili na. Ha? Dili na? Di na ko interviewin, ma'am. So, manager ang igagaw? Yes! Dapat ako, manager ka no? Yes! Manager ka! Gido ko pagkampo gaw, nga manager na ko. Yes! Manager na! Ito. Ang reaksyon. Itawag ko nimo. Uy! Buhi pa din ka? Kung tawag mo ka na ako. Mag-congrats na yung igagaw kaya naman may bagong nadawat sa manager. Congrats ka! Congrats! Imong ikaw ba? Oh, yan naman Manager? Manager, oh, yan naman di ay. Wap anak kasabot, gitang-tang ang anak ko. Bula-ala kayo, manulti ko. Birahan na ni. Birahan. Birahan mo ni. Ikaw. Patuloy na ko. Okay. Murag ni gamay ikaw. Di ikaw kay lain ni yung manulti? Yan, asa ba ni katungod ni mo, imong manitagtangon? Excuse me, sir. Siya na ang bagong manager. Manager? Ano yung kumalagay? Sa purma pa lang mo, madawat sa kang manager. Congrats. Congrats, manager. Minusan ng tao. Mo na ng manager. Tana. Manager? Sus! Kaluoy sa imong purma. Di ka manundog sa mga Welcome mga Kabul Studio no. Mayong adlaw sa tanan og labi na sa tong Ginoo nga tagantag mayong adlaw karon og mayong panglawas og shout out ko ni Aya Kulabda og kanang Sa tindira na siya sa Ni- kuan. Our delivered sa atbang sa probinsya. Buyax Mix Vlog. Visit mo sa iyang Facebook page og ni Soy Vlog. Shout out sa tanang mga viewers og mga pugihan mo share sa mga videos. Thank you so much. Shout out niyo tanan. Ug labi na sa mga repacker diya tanan di na mo mata sa tagsa kay daghan mo kayo. Shout out niyo tanan. Shout out din ni sa tanang followers o sa tanang viewers o tanang reactors. Shout out. Shout out ko ni Ma'am Sai, Junior Supervisor sa Plaza Marcela o ni Sir Alan. Shout out nimo sir. Daghang salamat. Daghang salamat sa mga followers sa Buhol Studio. Nako nang pasalamat. Unang pasalamat mo dayang abong kagawam nga gitagyan mo mayong adlaw. Akong gi-shout out ang CG Go vlog o ang Jillian vlog
nga kanunay nagda-support og sa tanan-tanan na lang mga guard sa Plaza Marcela. Shout out. May hapon, Bol Studio. Shoutout ko ni Noel Aboginte, Arjun Vitor, Tarcisio Campo Amor, o ni Albert Nugalada, o si Facebook page ni Antonio Madura o ni Lidia Aro, Facebook page ni Antonio Madura o ni Lidia Aro, si Risti Panirio day, sir. Marvin Lagari, Sir sa Silverswan, Leo Bonayog, Jopax, Amarila Tuba. O si Alpe de Sampurado, Ramil Pakatang, Abe Magalano, Imar Onyes, Noel Pakatang. Daghan pa kayo sila, mga Pakatang pamilya. Mga Tuba, Tungson, Maldo, Milby Tuba, Tigong Tuba, Calabio Junior, Charlie Pakatang, Tumik Pakatang, Giovanni Panganuro ng Playo, Jeep Tape, Roy Pakatang, mga tao, salamat.